Hello guys, welcome back to my vlog. Welcome back to my channel. Naputol guys, kay natandugan na ako guys. So karon manaog na pud ka diri sa gawas guys, kay muraga usik-usik na gini ang agas tan awa lagi og usik-usik na. Bali na to sa baldi guys. Nya, agas-agas na jud oh. Sayang ting tubig. Tabok-tabok system gid ani guys, kay kita ra man gina diri. Si banana magabinan man to kay to sila kuan karon, lapuyan. Lapuyan or margos. So, kita lagi magsalod ani guys. Guys. Si Ari o naglumot na po. Ugma ra na akong abrasan guys. Daghang pa kay trabaho sa sulod. Kayo di ko makapahuway ron kay ano. Sayo man nakukuan ang tubig. Sayo na puno. So sayo ko makapahuway karon guys. Ay sayo ko nakasalod. Iana na ko kay para mayaburan ako diretso kay para dali ra. Talog sa kasayang tubig na usik-usik. Ano guys? Balik na punta sa sulod guys. Ito na punta si CR. Continue na punta dito. Manal. Diri guys. Mana kong panglimpyo. Ang mga bintana na lang. Ugma na po na ako natiwason mga bintana. Eh. Di na makaya guys. Diri na punta. Oh, Diyos ko, Lord. Dari na po. Sabi. Libog na ko, ani. Yan na, sana ang camera, ha? Okay. Ana. Ay, kahulog camera. Kaya mahulog ka shot juga ng anindoro. Impas. Bago para baka na. Bago para baka sa ito na ka. Mahulog ka. Impas yun. Guys, bubuan na natin yung tubig. Kay may traswa pa na puno ang isalod nato dito nga tubig diri sa ta. Tabok-tabok system ta ni ron. Gasa na tadi. Hoy, ang ulo. Tang-tang ang naok sa kong ulo. Basa-basa pa kong ulo. Meron na ako nikuan. Unya guys, maghumol na po. Ay, maghumol ko niya guys. First time na po maghumol niya og dahon sa iba. Kay ako ang ginakuan perminti. Ako ang bana kay mag-drive gikan guys. Umulan anak para lami yung pamati. Dahil mungod guys, anang nasa opisina, kan dito kabantay, kay naratag balay, manghinaw siguro daritso, muna nga, ang kuan, gangungol. Pero maulian rin na guys, kay, at magkay kumanguhag herbal guys, kasi mga pangbation niya, herbal man kayo na ko, so, maulian rin siya. Nagsugod na to salod ni Ari guys. Pag man ani guys, ako ang mukaon out. Pag herbal, meron sa dito herbal din, nalimot ko. Di na ko muka og rice guys, magbihon ra ko din pagkaon pa na ako kung mga dugidog so pagkakaon. Di ginaw ko dagan pa kay trabahoon kay guys. Wala pa man kay kakaon ako mga dugidog. Manata diri, ato na punta sa gawas. Salod na punta dito, parang mapuno dito, diri na concentrate. Sa gawas na punta guys, ana ra tabok-tabok ta ani. Kuan na lang man to sa gawas, isa ka balde na lang man to. Duha ka balde mangguro.
Ay atang diri guys oh. Katong tawo. Naglisod tag-agi kay atang si Bots. Oh. Dagi na siya mag-atang ana agianan ba? Diyan na to ibutang guys ha. Bitnit man. Baldi na lang guys. Natagsalod guys. Kukuha na to tong mga kuan. Sila nag-ilinon sa kong mga dogi. Kay butangan akong ilisan. Okay, para bago na po ilang ilim nun. May lagwa ni sila nangihi diri sa teres. Ikalima na nakong kuan. Kung manglimpyo magani ko karon diari kadaghan na gyud. May lagwala ni nangihi diri mga kagwang. Nangihi dong. Na. Murag nangihi jud. Kuha sa tagtrap ko. Nangihi man sila eh. Sige rag pangihi ba. Man kagikan dagol nagpisik-pisik man ka. Kagikan dagol. Nangihi na pug ka. Inday. Sigaon din ako suga dire kay bisan nangihi na sila. Nangihi ka dagol? Inday guys, may patong. Dagol, si dagol oh. Bagong ligo ni mga basa-basa pa ni sila. Ang iring gamay yung sunod-sunod. Ayan, manglimpyo sa ko dire. Ang akong Persian to dito sa kuan. Sa kwarto kay gipakaon ako cat food akong gipriso kay para dili sa mukon nila kay naa sila guys ilang sa mukon muundang og kaon akong Persian. Diri mo guna sila ihi guys oh. Ari oh. Dami. Unang gina. Kuan ako dire permi kay bag-o silang ligo niya. Naiihi manimahong ihi guys ug makuan sila dire. Unang ginalimpyuhan ako permi ginasunod kay para di sila manimaho. Bag-o bang nangaligo. Kani nang butangan nagtubig mo ni akong kuanon biuhan hayag interes ay ang sala ipasigan akong suga ara sana guys ha itngit kayo isa ka dara ng trapo ang usa ka sudlanan guys kuhaon sad nako na didto kay duha man ni ka imnanan tubig nang nasa gawas nako gibutang ikatulo tong planggana nga nasa kilid pod tong duol sa among gripo kay ug maadto sila bisag asa guys na aray kuan nay suga naman ni suga na aray imnan sila ni ara ilang galon gasan na to ni para limpyo ka ilang ingnanan maghinahinay ta guys kay danlog kay diri among files okay paana man gud siya o pasubida panaog ba nga kanang di ka to maning rap nga kuan guys tas unya sa kadugayan nawala na iyang pagkarap ito ning sabnan ang ilahang butangan nagtubig ikatulo ng palanggana guys yung inanan
Ako na silang ginakuan permig tubig kay para makainom sila sige. Paguman ani kay ang CR man naman to. Ako na dayon silang pakanon. Ugasan na ako guys, yari sama. Pag magkaon nila guys, ako na rin ko galingon akong atimanon guys. Maghumol na din ko tong kamyas, mukhaon sa kuda na hiya maghumol din pagkahuman. Sa kwarto na din ko magtambay, hantod maabot si banana. Nadugay-dugayan to si banana guys, gabiyahe sila. Nya pa to makauli mga alas City Kapin. Mas maayo po kay para yag uli niya. Relax na lang siya, humanan trabaho untanan. Guys, ato na ning ibutang sa kilid ang ilang isa ka ilimnon kay para og aha sila maadton ay tubig, di na sila magsugig pangita og tubig kay inandam na daan ilang tubig. Nit diri dapit guys. Ang suga man gud namo kay to adito oh. Pero daari hayag na. Ang importante man gud guys ang diari oh. Kaning dapit sa gate. Ang daari hayag na. Among gitoyo diya guys kay para ang dapit sa gate hayag. Bot sili mangi dira ha. Dili lagi na, dili manghilabot anak, nganong hilabtan ng dunanan, mangka. Nanapod guys, inapong gitakpa at ang kuan. Ikaw ba? Dili manghilabot. Ikaw manghilabot ha? Nagtulong kita ba? Inapong gilabtan ang tawag. Inapong gilabtan. Ingko, di manghilabot o ginalay. Naragat ang masukol eh. Yung ko di mong hilap ko tinalay. Na. Teka ha, banta ka ha. Madlok man na siya ganger guys. Pero really good ka ng bunalan ka na aksyonan lang good siya guys. Madlok man na siya ganger. Kay sakit ba ng hanger makaigo. Dili mahilap ito ng butik eh. Manghilabot bats. Di na natika nga di manghilabot o hinalay ha. Baba. Hawa de, hawa. Mahubo ka ron. Hawa kay na ako gihima. Ito na guys. Nabasa man oy puno kaayo ang tubig. Ngaraong sa mukan oh. Murag baho, mag-ihi ang kuan. Trapo. Ay, dudong amay. Asa ka tulog dong? Sulod ka tulog ron dong? Wala ka uban imong papa diri dong. Wala mo aw-aw kay. Kana ako ang husky guys. Hindi na mo aw-aw. Gawas siguro na imo sulod sa balay nga. Di niya makaila. Nga gabiin dako aw. Kana impas gyud. Namaak din na siya, kaya naman na siya mix husky good. Noon na lang nilas ako ang ano guys, ang ilang ilimnon diri. Limpyo din na ilang mga ilimnon guys, kaya ginahugasan man ako ng mga kuan. Mga tanganan silang ilimnon. Tubig. Kami na dayon. Iana na to.
Trapuan sa nato nila ang hagdanan para di magbasa ka diri ra ba si bots maghigda ang hagdananan niya. Guys, ito sa ibutang guys ha. Kaya ako ang waswasan ang trapo. Manaputa. Kaya makita niya itong mga virginity. Luban. Magulat na lang kung mapuno di ari guys kay kuan man hapit naman siya mapuno. Sulod ka dong, kiss mami dong. Kiss mami. Awa guys, kiss man yan. Kiss. Dali dayon. Palangga kaayo. Nagbrastit man na si Dodong. Ug katos inde nagbrastit og kana si Bots nagbrastit siya pero kay na kun natarong og brastit kay grabe kalihok. Si Dagol magbrastit na sila guys kay kanang buntag morning time mukis mo na sila namo unang tutbrasan gyud na sila yung human og kaligo. Kay mukis na sila. Ano na kung ano magsibot ano. Mana guys, isibog na kun adiri guys kay diri man na matulog si Bots God og si Dodong gamay. Yan sila diri matulog kay bugnaw. Mana dito na din ta sa sulod. Kanon dara ra kad ay lina dong kay magkaundong sa sulod. Sulod na ko si Dodong kay magkaon. Mana ta sa CR. Ang ako ang sala perting hayaga. Ato sang i-transfer ang tubig guys kay napuno na hapit ang balde. Guys, transfer dire. Nauga naman siguro niya akong buhok. Dili lang na kung may ituan. Hinalay anak. Nauga na akong buhok guys. Ikuaan. Ay, nasalin ako na palungan. Kaya nagsalit ako. Guspad kaayo og lips. Kaya bago na human ligo. Atong lipstickan gamay para na ikulot. Tanawa guys, gatapok akong mga earring kaya gusto na mo sulod sa kwarto. Yara oh. Ano nagtapok man mo din ha? Ha? Anong nagtapok man mo din ha? Musulod na mo sa kwarto? Mangaon pa man. Nya na dapit ha. Si Mike. Nya naman nulod na maminaw man historian guys. Nya naman nulod ha. Nya na kay mangaon pa mo. Stikan sa nako kong lips kay pating para bruta nagkaon og isa ka kilong mangga. Ana ragod gamay ra. Ana ra. Ila lagi pa ko sa lips in tawon ay. Nawala sa luspad. Kina. So diri ra tataman guys, kay ako sa anding trabaho ng uban. So salamat guys sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel, sa inyong pag-like and share follow sa akong Wells TikTok ug sa akong Facebook page, Facebook account. Thank you so much guys sa inyong suporta ug amping tang tanan. I love you all. God bless. Hi guys, good evening sa atong tanan. Welcome to my channel for today's vlog guys. Mga salud na ko kay naa na may salud guys. Kaganina
kusog kayo ang ulan guys. Nagligo ko sa kong mga dogi-dogs. Human wala na nako na vlog kay perting kusuga sa ulan mabasa ang akong cellphone kay dito man ko nagligo sila sa gawas. So mao to nga taon na jud ko na human guys. Ugay ko na human lag kaligo guys. Gigayon ako sa ligo kusog king ulan. So pag man ako kaligo sila ako na po'y naligo. Nag-utor ko kaligo kay nabasa ko sa ulan. So karon magsalod ta guys. Pag man ako salod manglimpyo ko og CR. Eh wala pa kauli si banana guys. Unya pa to dapit so magsalod ta. Agi ko butsing be. Butsing guys gaatang. Hawa. Kay gagas-agas ang tubig. Muna kong gilabahan gahapon guys. Kana papa dito. Karon magsalod na ko guys. Kay kusog-kusog ang agas magpaspas kag salod kay ngano basta ingon ani nga agas guys dali ra na siya mapalong. Itong-tong na ko diri ang cellphone kay gasigig tulo ang tuan ang kanina. Ang ulan. Ayaw dong. Magkuan ako ang cellphone dong. Mabasa na ko saan. Ako nilabang gadong kay. Bago ako nag-ilis. Guys, magsalog na ta. Pambitras na apay. Agas guys. Asa nato tong isa ka palanggana dito guys nga dako kay mao man toy taklob ana. So atong kwaon kay gisaluran ng gusto na ko sa ulan guys karon kay na may agas ato na iyabo ang ulan. Ipuli na to og tubig sa pawad. Ay mga ihi sa iro atong kuanong kay. Hawa dong. Para di sila manimaho kay bag-or ba ning nangaligo. Di na mao. Mao ni siguro ni. Hindi mao katong isa di ay. Yari guys, gibrasan ako ni diri ganina kay napuno naman siya glumot o limpyo na. Ang daara, limpyo na gitong brasan ako diri ganina. Ay mao ditong ganina di ay. Aga kani atong galon unya ra nako na birahon. Ibalik na to dito sa kuan. Ang teres limpyo na kaayo. Ikapila ko naglimpyo di guys, murag ikaupat ko nagkabisi sa limpyo kay sige pangihi akong mga doggy dogs. Naton ning pawang gana kay ano ni atong itaklo dito. Kay ang dako man ni. Naon sa nako ni kay bugat. Hugasan nato og pawad. Tulo gihapon ng ulan, mabasa gihapon ta. Tara guys, takloban ako guys kay napuno naman. Na. Dayon kato na pong isa. Ato ang butangan og tubig. Kay ako na ning kumplitohon tanan ang trabaho guys kay para iag-abot ni banana unya relax na lang siya. Wa na siya trabaho. Si banana guys taga-uli ay wala si banana guys taga-uli ato niya guys. Kanang dayon ng tulog. Iyang kamot og tiil guys. Ako ang humulan og kanang dahon sa iba. Ako ang pabukalan ako 10 minutes guys. Kay para mawala ang iyahang unod sa iyahang kamot. Guys, gira na kayo. Masalit ang tubig. Ang nilaban saring sa likod. Yari tabi. Guys, saring sa likod ang nilabahan. Ayan po nilabahan. Yan na lang nato guys. Naklaro kita. Ang kamot may naklaro eh. Mahulog lagi yung cellphone nun, impas niya. Guys, larot ita.
everyone, salit ng COVID kaya na ay agad. Wala sa ko nagsalad sa CR guys. Hi! Wala sa ko nagsalad sa CR guys. Oy! Taba! Para dali ko mapuno. Dudong, mahulog ang cellphone. Hey, boss, mahulog ang cellphone ba? Nakaway dito. Dara guys. Puno na ang duha ka palanggana guys. Diri na punta sa balig. Atong nilaghan. Basa-basa pa na agas kay wala kayo init kaganina. Ako alang siyang gibalhin dito og halay kay para mahumol gid siya bahalag dili kayo init at least na kuan gid siya sa kaning adlaw ba. Kay kung diri guys wala kayo adlaw, dili maabot ang adlaw diri kung wala kayo init. O kung dito na ko transfer kay sa dili kayo init at least naigong siya sa adlaw. Waon na to dito ang isa ka mineral guys, guroyo na to di ari. Kay ulan ang kuan ato sulod murag iyabo lang siguro to nako ilisan ako tog tubig sa pawad. Kay para dili maglumot ang kaning mineral kani ulan sulod ani guys. So ato ning sayang man pud iyabo may nalang ni ikuan. Ibubo sa mga ihi ugma. Dari lang ni ugma na lang nako ni iyabo. Diha lang sana. Para sa ihi na ugma sa mga tai iban mo sayang man. Igamitan akong tawil akong mga dugi-dogs ganina guys kay tugnaw kayo ga ulan baya. Napa kong gilabahan. Kanin mo ni. Gauga na baya siya guys. Balik na to diri guys kay sa balde na punta manalo. Naglumot na po diri brasana na po na kami daan. Luma na lang ako ng brasan kay maglimpyo pa kong CR. Ano ito kabalde diri nito. Isibot lang nila ko unya pag man akong salad kay kung mga pero ay dali magtapog matulog sibot o sigurong gamay. Kaya sila din matulog kami. Brasana na po dito. Alsahan lang atong langgana dito para dali ra. Uday itong kabuk-kabuk. Karon guys, while nagsalot ka di ana sa gawas, maghinay-hinay lang sa taog. Panglimpyo sa CR guys. Man kung sabon. Nahinay ko panglimpyo sa CR kay anamde powder. Para kaysa mag-atang ko dito sayang ang oras. Kuha ta og sabon na man tong hilis. Ara. Kay sayang man ang oras mag-atang ta dito sa tubig, magtabok-tabok ra ko ani guys kay ako ra man usa wala pa man si banana. Unya ka tumuli si banana. So dirita, limpyo tag CR. Unya naamang ko'y ihumol, humulan ako ni Diari lang sa ni akong humulan. Anak. Dayon kani diri lang sa ni. Kay gusto na ko guys maglimpyo ko siya at nangulay ko akong mga panty. Yara ng mga panty. Mga panty na ko na sa dinugan guys, lahi akong panty dinugan, lahi pud akong pangbalay, lahi pud akong panlakaw. So karon magsugod na ta sa CR. Ang problema asa na ko niibutang ang cellphone ron.
Dito na ko ibutang guys. Oh. Layo ug ayo ko. Ako sa ni i-open dire guys ha. Ikaw diri sa ka. Dira sa ka. Dari na ako ang cellphone. Na ibalin-balhin lang. Hoy, diha ra mo, naunsa mo. Karon guys, hugdanan na to ang pagpanglimpyo sa ato ang CR. Unsa po nek magagmay man. Saman. Manginom siguro ni sila tubig, unsa ba akong mga iring gagmay guys. Isumusaka. Ang ganang dingding guys, muna lang ako na limpyo. So akong limpyon karon kanina lang mga ingon ani. Kani. Limpyo naman ni among CR guys kay ko man gilimpyon to ni aging adlaw din. Kagahapon ako ra ni retouch ni ang kaning kuan o. Bawol og kani o kani. Kay mo man ni sige gamiton manot brush. Kuan din ang salon. Ana ra guys. Mana naman ang dingding. Si kunin na lang ato limpyon ang sa salog. Ana. Dayon, ako ning waswasan kay ibalhin akong silikon diri butang. Daan sa asan ah. Nindot magutan-aon ang CR guys kung limpyo kaayo. Kanang magsinaw-sinaw ba. Nindot po ni gamitin ang CR kung limpyo humot. Mana dire ito. Ako ning itungtong dire ang cellphone. Balik lang ako diha pag humanog limpyo. Ako ang kuan guys, ako ang gisuot kaganina. Ako ang kuanon. Gunita na lang nako kay magunit ra man di ari. Mga iring gagmay unsa man? Ha? Minom ka tubig? Iring guys. Minom ka tubig? Dali. Inom siya water guys. O inom. Makaabot ay ka ana makaabot ay ka. Sige na. Hindi man di ay mo inom lakaw dito kay nang limpyo si mami. Bida-bida ramang ka oy. Balong nang limpyo ta dire. Dana ra. Guys. Bida-bida ra. Kung do ka iring katong dagko-dagko na guys nga mga kiat kaayo gihatag na namo mo nang ipa-adapt. Nagkatawa mi sa inahan guys kay mura na pud tawo guys kay ang amo amang kuan duha ka iring nakakita paghatag namo sa iring ba. Aw nakakita sila pag butang nako sa ikubag sa iring gagmay. Pag abot sa inahan nagtapad dayon to si Mickey og si Tiger katong nakakita sa iring gagmay nga akong butang sa ikubag nagtapad na istorya sila guys mura pong mga tawo ana na manapok ta kay pantira ra ba ko na napok limpyo naman daan tangan din ani o adi kayo guys. Ay! Basa ako. Na, buang. Nakarabay pag guman akong English. Anam na akong labang ng bulingon guys eh, para kuan. Hindi managan kay happy kig managan. Kasi boy, agas di rin na. Mausa ang bulingon guys. Imbis gamay lang nilabahan. Nandanggahan nyo kay nausa man. Unang, aga na ay bulingon. Labahan dayon para dili managhan. Manguha pa dahil kong tangkong rin. Kay ako ang hugasan ang bao kay arte kina kong baong gamay. Gamay ray kuan. Sige na din naglihok-lihok. Kay magpag-ilis na siya.
Kaya itong gamitin. Tuwad system. Ala. Tuwad system. Taan ni guys. Kaya mabasa man itong sanina. Ano lang. Agas-agas na itong tubig sa gawas ba? Review pa man ang CR guys, hindi pa man siya kanang hugaw. Yan maalsa naman ni nga sa nag-reviewhan. Ngayon na nakutian, magtuwad-tuwad ka, makitaan kong lubog. Na guys. Tali ra pwede. Tali ra magsalig o kung gusto kami. Limpyo naman ko itong niagi. Kaya para tulos ang puko sa gawas. Magkuhan ko, magsalog. Balik na to ni diri guys kay nakuha naman